Gidumog sa mga fans sa Kathden ang tulo ka mga mall sa Mandawi ug Cebu City niadtong adlong Sabado nunod sa ilang promo tour sa pelikulang Hello, Love Again. Sayra nato ang detalye sa report ni Alan Domingo. Alauna sa hapon ang ginagdang pag-abot nilang Alden Richards o Catherine Bernardo sa SMJ Mall sa Mandawi City, pero sa yupas buntag nag-atang na ang mga fans aron makita sila. Misamot kadaghan mga tao dihang nangabot na mga bida nga migahin og usa ka oras alang sa pre-selling sa ticket sa ilang Hello, Love Again movie. Din sila ang nangunay sa pagpamaligya sa ticket. Init pa sa hotcake ang pagkahalin kay sagad sa gipalit mga multiple tickets o nahatagan sila kahigayunan nga makapaselfie sa love team. Excited! Mo kasabot. Very excited. Kilig-kilig. Gikan ba ko sa Cagayan de Oro? Oh, just to see Kathden. Milahos usab sila sa SM Seaside Mall sa South Road Properties diin. Nagpaabot usab ang mas daghang mga tao nga naghigwaos nga makita ang ilang mga idolo. Wa makawang ilahang paghuwat dihang nakita nila si Alden o Catherine nga nakikhimamat usab kanila. Samtang tungod sa kadaghan sa mga tao giingon na kamugna o kahuot sa dagan sa masakyanan sa dapit. Ang ikatulo o katapusan gibisita nila ang laing SM City sa North Reclamation Area. Napuno sa mga tao gikan sa ground floor hangtod na sa second o third floor nga nakadungaw aron makita ang love team. Milanog ang syagit sa mga fans dihang mibuto ang ilang ipaabot diin unang misaka og mikanta si Alden nga mausay mitawag kang Catherine nga mihalad usab og kanta. Misamot ang kilig dihang nagduet ang duha. Gani misaka pa sila sa second level sa mall aron mas mapaduol sa mga fans. Ato sa mubong interview sa GMA Regional TV, gihangop nilang itan og joy ang init nga suporta sa mga Sugbuanon. Giangko nila nga gikulbaan sa gidaktang pagpasalida sa Hello, Love Again sugod karong Nobyembre 13. Busa gidapit nila ang tanan sa pagtan-aw sa dugay na gipaabot nga Hello, Love Again. Nakakataba ng puso. And you know, ang dami, kasi grabe yung kaba namin ngayon ni Alden. So siguro seeing that support and love from them, from our fellow from the Cebuanos, parang it gives us energy and parang more excitement para sa paparating na showing excited. Papasalamat po kami and parang the support we've been getting na dito sa Cebu goes to show that the cinemas is coming back to its golden ages again. So maraming salamat po sa pagsuporta sa Hello, Love Again. Yeah. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.